sa sunog sa Manangado sa Talisay City, laing sunog na usab ang miulbo sa Sitio Bamboo, Barangay Inayawaning, Dakbayan sa Subo. Apil sa nasunugan ang kaslunon ug mang-adlawa. Kansang isulob sa kasal na ugdaw sa sunog. Ano ang report ni Alan Domingo? Kini ang nagdilaab nga kalayo nga milamoy sa 19 kabalay sa Sitio Bamboo sa Barangay Inayawan, Dakbayan sa Sugbo. Nadawat sa Cebu City Fire Office ang alarma sunog pasado alas 3 ganang kadlawon. Naabot sa second alarm ang status sa sunog ug hingpit nga napaong pasado alas 4 buntag. Way nagkala sa sunog apan dunay usa ang nakaangkon og paso sa lawas o second degree burn sa iyang siko ug anaa-nas luwas nga kahimtang. One of the many challenges sa ato ang firefighting operation, number one, ka gamay sa dalan, unya kanang pag-penetrate na gid sa interior nga portion sa maong nasunugan. Samtang miabot sa 540,000 pesos ang gibiling danyos sa sunog diin paday gisusi sa fire investigator ang hinungdan niini. As of this moment, no, tuwa pa ato mga investigators nanguykoy pag mga dugang ebidensya, ang ato ang cause of fire under investigation. God bless lang gihapon bisan kay naluwas man ni. Ato gipaninginahanglan ni ang mga sulubonon gud. Mga sinina, mga gamit sa bata. Samtang naabtan amo si Renante at amusa nga nangaykay sa nasunog nilang mga butang nga napil sa nasunog nilang Pinoyanan. Kini ang salin sa nasunog nga trahe ni Buda sa iyang pares nga silya ug iyang barong ug slacks nga sulubon unta nila sa kasal ugmang adlaw. Tungod sa kakusog sa pag-ulwo sa kalayo, wa nay nasalbar sa ilang mga butang, apil na ang gamitunon sa ilang kasal. Kung ato makita mo na lang ni nabilin sa ilahang barong na siya, no? O iyahang karsunis niya. Kani mo ni siya ang trahe ni Buda. Ugma ang ilang kasal, o niya dispira sa ilang kasal, nahitabo ang sunog diri sa ilahang dapit. Ugma ng kasal yun ninyo, big day. Padayon gyapon sir. Walay atras kay naa naman eh. Naka blessing na po ni namo nga kuan dili ni angayan balibaran. Si Lia sagol ang gibati, naguol sa nitabo kanila apan nalipay tungod kay luwas ang ilang pamilya nga maoy mahinungdanon sa tanan. Kasal na sila sa sibil ug adunay duha ka anak apan gusto nilang magkasal sa simbahan nga bisan ang sunog dili makababag sa pagdawat nila sa sakramento sa kaminyoon. Salamat especially kay God, salamat kaayo. Iyarya po ning gi-save kini mga material ra ni. Sunog ra ni. Kasal ako ugma. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.